Mitanyag ang mga opisyal gikan sa nasod nga Japan og mas mayong kasulbaran aron mahipos na sa hingpit ang mga basura dinhi sa Sugbo. Gibisitahan sa delegasyon gikan sa Yokohama City, pinanguluan sa consultant nilang si Hiroyuki Fujisaki ang Cebu Provincial Capital aron pagpakita sa mas luwas og mas katuohang pagi sa waste management. Kini ang mas hapsay nga systematic approach nga gipatuman sa ilang syudad diin pahugtan gyud ang panagbuwag sa mga basura gikan sa malata, di malata, recyclable ug lain-laing matag niini. Sa gipakitang datos gikan sa Yokohama City, niabot na og 43.2% ang pagminos sa mga basurang gipanghakot gumikan sa mas striktong segregation. Tungod nini, anda makigalayan si Gobernador Pamela Barriquatro uban sa uban pa mga opisyal sa Sugbo ngadto sa pipila ka mga partners subay sa subsub nga evaluation o pagsunod sa mga lagda sa gobyerno apil na pagbato ng public-private partnership. Sa higayong maaprubahan ang mga inusong kasulbaran sa paghakot sa basura, posibleng itukod ang maong project sites sa lungsod sa Minglanilla ug Danau City. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.